Sus, sige lang ko balik-balik yung ilang manilin. Uy, sus, pila na ko katuig sige balik-balik din paningil niya. Pero, sus, grabe ni Bayhana, gahi pa kayo. Dugay, kay mo bayad. Pabalik-baliko lang tanin sila, hapertir balayo ah. Okay, Karon, kay ningon ako nga naaron siya kay karong adlaw ah. Sigurado ditong wa to mulakaw. Be. Kani ako ri arion na. Hay nay tindahan nila eh. Grabe, daghana man ang lista. Daghana man din mamutangay din niya pasalingan. Oy, grabe ang lista. O, katay. Wala, makabawi. Magpapakuanay, no? Napapakuanay yung pangumpra para pagbuka na food stocks. Nahawan-hawan na piyan ako ang tindahan ay. Saan man na ako? Piya ko sa kunan ng kwenta. Ayo. Oy, akti kanang nasi manilin. Dong, sa tuyo. Salud. Ay, kuan da maningin ta ko lagi sus. Kanang Bayhana, kahit mo bayad. Ang bayot man di ay ron susrong timing man dyan siya. Uy, paita ka na panengil, permanente dyan kung may kwarta. Dailin, ay nangita ni mo. May nagbayran juga tong Bayhana eh. Ako din siya utang ni Milo. Sus dako-dako gyud. Pagboy, gijismisan, papungiyo pa kung kuan sa ayuan nga kay itang dako. Kahiasa na mo bayad na siya eh. Di unsam na nimo siya ba? Kuang na siya pag-umangkon. Ay sus. Gahi kini imong pagumangkon. Sus. Makalagot na kay pila na jud ko katuig na niya wa jud ko bayre. Magsige lang ka ng sadsaad ba. Sus. Wala di ko kay bawaan na nade na siya utang nimo. Dadak ko di kinag-utang Bayhana. Gapada lang naon. Mabahi bisag nanay kwarta ron. O lagi sus dugayam sa tumugawas ang imong igsuon oy. Aw imong pagumangkon. Dali dia gawas day. Ala, hilasa ah. Ikaw son po nebe. Ganun ba yung tabi? Gay biya tong Bayhana mo gawas. Ay sus. Gani nagpakita jud karong adlaw. Wrong timing, mangkasad. Sus, wrong timing na unsa biya ka oy. Ako pila na ko katuig sig balik-balik diri ha nga. Maningil nimo pero ikagahi jud ika. Saan na itong nawang dyan ko kwarta? Kadaan hinin mo, dyan ko kwarta. Sus, dapat mo nang pangandaman kay utang. Dapat yun na nimo bayran. Sus, abi nimo no. Wa kay bayad ako. Wan ako kapalit og pagwapaw. Saon na lang. Ay mo, din mong tutoy nga. Tako gamay. Ay sus, abi nimo. Kani awa man ni matutya kari ama kini gitutyan. Mong gamay. Sus, sabi jud ka mo bayad? Wala di ko ibang bayad. Dahil ani mo, oy. Magsuko-suko pagka ika pa paninglon. Ika pa. Oo, sige. Nanghagis ka. Wala po ba? Ko. Nag-video ka? Oh, nag-video ko. Nag-video ka? Nag-video ka? Saksi mo. Mapriso ka. Oh, hindi ko mapriso. Mapriso ka. Ikaw, mapriso. Ikaw nanghagis. Ah, kamo, saksi mo. Ikaw, kabidyo-bidyo ka. Mapriso ka. Ika, grabe na kay ka. Grabe ha. You don't know me. Okay, Mapriso ka. Saksi mo. Saksi mo ka.